Paita ni adlaw ay wa pa jud koy halin ani perti pa init sa panahon. 42 ang init murag gisunog sa kalayo. Unsa na di panahon na oy? Wa pa gyud namalit. Ha, grabe uhawa. Imnon lang ko ning sito sa kabog be. Wa pa gyud napalit ani hapit na may expirean. Ayo! Ayo! Hoy! Bungula ni mo, hoy! Ano sabi mo ha? Pwede init ha? Papalit ako soft drinks, grabe kay init kayo! Nakasito diha!